Diri na ta sa imuhang memorable experience sa CMU. 4 years na ka diri, di ba? Mag 4 years. Yes, mag 4 years. Diri sa CMU. Unsa may makonsider nimo nga dili gini mo malimtan nga experience? Kada bang bisag mo trabaho na ka makaingon ka nga hala, ang di gina ko malimtan sa CMU kay kani. Usually among ma-interview bitaw pag naa sa mga outside na nag-work na mga tiguang na maingon din nga akong di malimtan sa CMU kay manguha mig manok sa pikas sa musilingan amo ang sudanon. Sa imuha, unsay imong story? Ga boarding house ba ka dire? Yes, ma'am. Boarding house. Sige, unsay story nimo nga dili nimo malimtan sa CMU? Kuan jud, ma'am, ako yung pinaka dili malimtan sa ko ang college journey no is first night nako diri sa CMU sa akong boarding house nga. Ano man? Ulan jud kay siya, ma'am. Like, Kusog maratong time kaayo. ako sa ting ulan ba, and then kaning sa among lugar man good is kanang mostly high up, kanang high amo ang high elevated. amo ang area, so kanang kung mag-ulan is dili kay na nakanagbaha ana gani, so kanang simple na ulan lang good siya. And then diri man good kay na ano gyud na shock gud ko nga Nabahaan ka? ay wala Nabahaan? ma'am kanaptang kusog kaayo ang tingog sa baki. Okay. So, moto siya, ma'am. Isa to sa reason nga nung wala ko katulog kay mura sila og acquire, ma'am. Promise. Katawanan do kay siya, ma'am, kay As in. Kanang- Ano man, wala ba dito sa Balila? dili siya ano, ma'am, kay amo dito sa Balila sa Lantapan, ma'am, good, ma'am, is more into farming sa kanang tubo og mais. So That's why wala kayo rice. wala kayo rice. Dili gud tong arang rice field. So kanang Asa di ka dapit ang boarding house at that Dira time? sa may niya dapit, ma'am. Sa may That's niya dapit. why. Oh, sa So, may kusog atbang. kaayo ang tingog sa mga baki. Yes, ma'am. Gakwire gid sila, ma'am. Promise. Katawanan jud kay siya, ma'am, kay kanang kadlaw na siya, nas dili ko katulog. Kay sabak kayo sila ba. So, Ikaw lang ba ang wala katulog or kamutanan? ato na tayo manggod kay kami ra duha sa kuang roommate ang una ni abot sa boarding house. So, I see. kami duha ang kanang bilar. So, wala gyud mo Wala katulog. ni katulog ato, ma'am, kay sabak kay ang bakin niya. Ano magud ang ulan nato kanang niabot na siya og kadlawon. So, tungod ato sabak pud kay ang baki, murag gisabay siya sa kadugay sa ulan. Grabe ha. So, unsa man po'y comment sa imong kauban? Taga-asa siya? Ano, ma'am, actually best friend ako siya, ma'am, since elementary. So kauban gyud mo from Balila. Yes. Ano siya, ma'am, kanang silingan na mi og barangay, murag amo ang purok o ilang purok is borderline lang jud sa poblasyon. Kay poblasyon na ilaha. And then best friend ako siya since elementary. Uwan gyud mi since elementary. Grabe, nagsabot High mo, school, kadiri mo? Taman, college, kay classmate gyapon mi. Grabe, until now? Yes. Full side? Yes. Amazing! Dapat duha da mo gi-interview na ko ron. So, Or next week siya ha, ato na i-book cams. pwede gyapon, ma'am, pwede gyapon. I-book na to siya next week. Magsabot ta, ana. Sige po. Para mailhan na to imong best friend. Yes.